Hey, what happened? Iya, pag-unahon, tagbuntak sa iyo, no? Ako'y pamainit. Gaba ni mahanay. Ya, Oh, unsa ba niya? kita kang kaguna, tanap yung ka. Ako di papa day. Tunggu sud. Ate nga, isugo, buntak sa iyo. Tay pamainit, gutom kayo. Weh, di nga. Ya, di ba ato ta mangumpay ta ba ka na? Tuwa nga nga gipaguna pa ko, inunong. Iba ka taga Gumpay mumpay noon. ta mangumpay. Kane, nya gipaguna pa man gud rin ngumpay kay pagumpay dito. Si hantak, Antak ba? Nga, dapat ka daw ko kwarta oy. na. Tagaan di dito. Binta papa biya. Ano ba? Ya isa man dia. Dapat wala na oy. Uy, Ano yung kwarta? na. Tagaan sa ko. Ito gito papa niya. Dapat tay rantog. Okay. Ano? Hey, what happened? Bilang sugal to. 20. Sana all. Pare sa ko ni 5. Ayong duwa lang pala lang. Wala lang. Wala lang ba kani? Kanay pala lang. Kana ba duwa? Yo, ni. Maon man na ron. Ana. Oh. Asa ka na? Kanina lang ako sinto ni. Asa mo mga bataan na mingaw man? Weh, di nga. Bawang gid sila nga kada buntag na ani sila kumpayan. Asa mo mga buang ay? Oh, hari. Oh, pila sa isintan lang mo. Oh, sintan lang mo na. Oh, sugal 20. Sintan lang ha. Oo, tabla buwang. Tabla. Tabla. Nga laki. Patay ka bahas na. Baos. Ah, patay itong gunahon ron. Ye? Imo man nagyari dan tikasanan mo. Hari. Ano pa ko 30? Oh, naman 30. Mike ko no? May bitaw. May bitaw kasado. Kasado deh. Oh, tabla. Oh. Oh, patay. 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 Sige, oh. Kasado. Sana unsa mga bata mo kasayo pas buntag na nagsugal man no? Why kedua mong bigon? Mayroon man kamo kung sa inyong trabaho kada buntag. Nah, buang kay. Ganina guna ko gi. Ay mo sig tulo-tulo si pagkuhatog sugal dito pangumpay mo be. Pangumpay. Mo na dia. Trabaho na mo sa inyong mga trabaho mo nagunay-unay man sugal noon. Lakaw. Pangumpay sa mo. Kumpay niya. Pagdali. Pa, Alas 7 na. tuwi klaro papa si panugo. Oh, gani. Una par pa 20 no ra. Tiwaso na to gani. Daugar pa ko ato. Unsa may ang tugaw na to? Kanding. Patay. Ah, di ko mabot papa oy. Ay, kaka. Unsa ang tugaw no? Yuta pre. Dika dito. To. Akan nila mo. Bukong mo ni. Tanam dai. Untur rama. Napa mo ka 20 na ko? Gani ka, oh, sado nga. Tay kang kanding ni ron. Ah, sayo ka papa. Sayo ko kayo. Oh, tabla. Laruhan na dia. Oh, tabla. Wani. Dinar. Nilingi sa dia dia. Wala kiro. Ito apat ni agto. Hari. Oh, sado. Ah, 5-5 sa to eh. Ha? Lagi 5 sa. Lagi singko. Tabla. Hey, what happened? Oh, patay. Tay. Ah, siyot. Siyot. Oh, siyot. Oh, 5 ah. Ha, patay. Patay. Ang gikuha. Wan ay ha. Oh, monti ka.
Di ako ano ni, tagai ko. Tagai ko. Para kuan, gagmayon lang ato, tag 5. Tabla. Oh, patay. Ya karon kay wan amin mo ka. Tagai sa ko, tagaan buti ka. Ailisan dito. Wala ini mo, itagaan magitik ka. Ate kamay mo. Kurot man mo ha. Sab. Pila? Wala ay pangyuoy ha? Wala ay pangyuoy. Pila? 20. 20 wala ay pangyuoy ha? Kasan kay gaday palito na kumakaon. May maro iyo. Kasan iyo, mayo. Tabla. Tapila na to na urotin mo ha. Kaduhan man to. Na. Kaduha na to. Riha ta. O tablaw. Unsa na dayron oras? Unsa na daw oras? Gutom naman. We, di nga. Iskot ni mga bata, asa na maro kung gisugog pangumpay, wa pa man mauli. Pwede na bang tiabaw sa mga kanding? Pilang apaso na ko, be? May nagbanha dia, oh. Ya kay hari naman eh. Hari naman eh. Hey, what happened? Nagsugal na sa nagtiwas yung mga Diyos may mga bata. Pila lang mo sa ako. O 5 na lang. Karoon lang mo buang nga mo ganina kung pinaabot ninyo. Oh no. Ako ang anto. Yay. Unsa mo? Dati. Unsa kaya? Ang lube diri na oy. Kita wi. Wa ka tawo na ya. Iyo bala, dayo mo sa. Sabi na. Ada yung toy. Hoy! Tama mga buanga mo asa yung kumpay! Uy, uy, uy! Asa mo pa dong? Asa mo pa dong? Narandahan sila yung buwang! Ya. Oh. Saan ko dong? Saan sa kuya? Asa may ka? Asa kaya? Ya. Oh. Asan ka? Saan may ko? Saan sa ko? Asan ka? Oo, tanda. Dali ba? Sana unsa mo mga bata mo kasayo pas buntag na nagsugal man mo! Why kedua namang